RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadto tienda bakal papay. Ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo! Dugo! Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko usap ang Laylay. Hain ka rin magikan. Ayaw! Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Hili, tulog anay, walati. Ang Laylay sa usa ka inahan makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama. Katutientay, bakal papay, hili, tulog ka. O karon sa sumpay ni Bagutang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Oy nanay, katutientay, bakal papay. Naaberya di ay ng gidaan nila ron. Wa manay, naflatan lang. Ugang upat gid kaligid ang naflat. Uy, mao pa. Nala sige. Di makasiya. Sige na, mga onata. Oh, nay. Oh. Kung sa mga? Ako lay abli, nay. Na, sige. Oh, Senyora Nimfa? Senyora Nimfa? Senyora, usay na itabo. May. Senyora? Ngano yun yan ang imong hitsura? Senyora, nganong kalga, misiga ang imong mga mata. Usay mo nakita, senyora? Nay? Oh, midagan siya. Balik pa yung sigawas, nay. Ano bang murag nalisang man siya kaayo? Ug may gitudlo-tudlo siya sa may kusina. Midagop siya din, hinay, kay may gikadlukan siya sigawas.
Unya, midagan na sa pagbalik. Sundan ko ba siya, Nay? Gikapoy na ko og dagan. Mahunong na ko. Dili na makaya. Sakit na kaya kong tuhod. Nasayop ko sa akong gibuhat nga pagdangop sa ilang mirna. Dihang nahadlo ko sa kasika sa gawa sa sakinan kaganina. Buisit. Giduwaan ba lang ko sa akong pananaw? Ug nakita na ko si Mila nga naglingkod dito sa kananan. Ang iyang mga mata. Nagtutok din ako. Nakasaad na ko sa akong kaugalingon nga dili na magpadaog sa akong kahadlok. Pero kung makalitan ka di ay, dili mo kalikayan ang natural nimong reaksyon nga mao ang kalisang. Buisit. Layo-layo gyud kog naabtan. Wa ko makapantay nga kusog di ay kay ko nakadagan. Unsa na ba kining dapita ang akong naabtan? Kamingaw. Wa ko'y nakita bisag usa ka bahay. Buisit. Diin man di ay kumipaingon og dagan. Nagpataka raman di ni akong tiil og asa ko paingon. Unsa man kini dinhi dapita? Gipalibutan ko sa mga punuan. Pero sa akong nahinumduman, misubay man ko ato og karsada. Karsada paingon balik sa mansyon. Apan, nganong lahi kining akong naabtan? Nganong kakahuyan naman kining palibot nako? Buisit, pagkabuisit, usa mo din ni dapita. Karon pa ko makahinuklog, ngit-ngit di ay kaayon ni maong dapit. Kabuisit, gadoy. Unsa may angay na kong buhaton? Mupadayon baka ako sa paglakaw? O mubalik ko sa akong agi? Pero, wa naman ko makahinumdum sa dahan nga akong gisubay. Unsaon ko man sa pagbalik sa akong agi? Makalagot! Senyora? Senyora, pasaylo ako kung nakuyawan ka. Ako kini si Felipe. Ay, Diyos ko! Kalit ka man kumidagan ganina, Nyora, gikan sa bahay. O nga gisundan ti ka. Pasaylo ako nga, nakurat ka, Senyora. Salamat. Salamat nga misunod ka na ako, Felipe. Tana. Mamalik na kita sa agi. Dili na ko din eh. Ngit-ngit kaayo. Tingalig may bitin din nga ato matumban. Bebe, pakupta ko sa imong kamot. Kay dili ko makaklaro sa palibot. Sige, Senyora. Yarang ako kamot. Dawata. Kabugnaw sa imong kamot, Felipe. Sukon sa bring tigong ron. Kay dugay ko. Ang taon nga, dugay man nga gipaandar ning iyang sakyanan. Natulugan tingali ni kay dugay man miandar.
sa kadagan niyang sakiran. Hindi na magamit ng uban. Uy, huwag mo na ako si senyora. Nagkatug, baka nga. Nagpabot na ko sa iyang sakiran. Ako na lang kanaugon. Giahak ba yan eh? Di apagimi, mataymingi ini dapita eh. Nalimbawot ba yung balibo na ko? Lilion ko na, senyora. Saban na inyong pultahan. Maing gabi, di amir na. Maing gabi usab imok. Si senyora? Miyani ba si senyora nimpa? Dinhito siya kaganina. Apan kalit usab nga midagan palayo. Hinungdan nga gisundan siya ni Felipe. Nga naman? Sa kumasayod kay wa man siya tingog nga midagan. Diyan mo mga... Mario Sip. Tikalikod sa'yo nakita at tigwa nga mga nidagan. Saylo ako, Mirna ha? Pero lakip ko. Ibati o kadlok. Dinis inyo. Pugos-pugos na magani ning akong pag-anis inyo kay wag ko'y mahimos gawas papangita di senyora din eh. Pero wa mo sabday din siya. Asam ga to paingon si senyora? Pasaylo ang wa sa kumasayod imok. Pero ikabala ka kagisundan man kadto siya ni Felipe. May noon? Nay? Si Felipe na karon. Nay? Dang? Senyora dong? Ay naman ang senyora. May una na ba sa sakyan? Ato lang sab ko, Mirna. Magdali ko kay sa puton na bagay itong sa puton kayong tigwa nga. Wa si senyora. Nay, imok. Wala ko siya masundi. Unsa? Uy, wa ni mo masundi ang senyora? Hain bang ka siya paingon karon? Kadiyot lang. Kaganiha pat ang nagsigi og lakaw. Pero ngano wa pa maghihapon ta mulaho sa kalsada? Nganong niya pa maghihapon ta tunga-tunga sa lasang? Mohonong una ta. Gikapoy nako. Sakit na gid kaayo akong tuhod og tiil sa paglinakaw. Dili na nako makaya. Hunong una ta. Felipe, unsa ba? Felipe, wa ka ba makadungog sa akong giingon? Matod ko mohonong una ta sa paglakaw. Mahuway ta. Og huna-hunaon tauna tarong kung asa ta mo paingon. Kay pamati nako. Dili mao kining dana nga atong gisubay. Kay hangtod karon. Wa pa kita mabalik sa agi. Felipe, wa ka ba makabati sa akong gisulti? Muhunong una ta. Saba, kikapoy na kay ko. Murag matumban ako sa kakapoy ug linakaw. Muhunong una ta. Buhiin ang akong kamot. Buhiin, ibe. Muhunong ko. Bahala ka kung wa kay plano nga muhunong. Basta ako kay muhunong ko, buhi ko. Unsa ba? Mas gipahugtan pa hinuon niya sa pagkupot ang akong kamot. Felipe, gisakitan ako sa akong kamot nga imong gihugtan sa pagkupot. Felipe, unsa ba? Ingon og sa imo na kining gikumot. Buhi ako. Buhi ang akong kamot. Unsa ba? Munong nako. Dili ka makapugos nako. Gikuyod ko niya. Unsa kining imong gibuhat?
Anong giguyod ko nimo? Buhi ko, ha? Buhi ko. Ayaw ko guyura. Dili ko. Buhiin ako. Dili na ko muuban nimo. Buhi ko. Ay! Diyos ko. Kung wa pa ko makabreak, malahos ko ang kahog. Niyan ako sa kilid sa pangpang. Nganong gidako ni mo din, eh? Unsay mo buhaton ako, ha, Felipe? May dautan kang buhaton ako. Unsa no? Plano ko ni mo itok mo din, eh, sa pangpang. Dili mahimo. Buhi ko. Buhi ang akong kamot. Buhi ko! Sabam! Felipe! Buhi ko! Dili ikaw si Felipe. Magbayad ang maysa. Magbayad! Ayaw kong pira. Dili ko. Ayaw! Buhay ko! Magbayad mo! Ayaw! Ayaw ko gitok mo din sa pangpang. May nalaga ni. Kaya nakakupot kayo nagsagbot sa kilid. Huwag ko malaho sa ubos. Dili ko may mo magdugay sa pagkupot ini kitingali. Maibot ang gamot ni ini sa akong gibukaton. Paano sa akong buhaton? Dili ko makakamang balik sa taas. Kung mubuhi asab ko, mahagbog na ko paingon sa ubos. Usayangin ako buhaton. Tabang! Kay galaan, dapiton ko mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulaga